Oh, hello mga guys. Karon guys naami sa baybayon kay dari may mamahaw diri sa dagat. Kay walay sudan sa balay niya. Balo namin kanon niya. Kuha lay bulasa o dagom-dagom guys. Mao ni ang bulasa guys. Ay. Lami kani og unod. Kuhaon ni siya sa dapit sa punuan sa may lusay. So mao ni ang bulasa. Mao ni mo ang kasagarang panguhaon diri gid. Haso sa ginoni manguha ni kay utom ni sa ilam sa bas niya. As dapit sa may lusay niya. Nagkuha ni akong magulang minanguha ni kay dali guys ang makakuha ning mga bulasa. Ako mag-iging ko guys kay hinay kay magkuha ni kay makatunog ko sabon ni. So karon guys ako na ibuak ang bulasa mao na ni siya. Sige kalingawan og buak kay ako na ning buak ni kay ako magulang minanguha niya. Nanguha po siya dagom-dagom karon ako ning kalingawan og buak kay para kakaon na po merong taud-taud. So karon guys mao ni ang gibuhat sa pagkakaron na siya kog panguha og bulasa. Mao ni ang unod sa bulasa guys. So lami kay ni guys bulasa guys. So karon padayon ko sa pagpamuha kaning bulasa kay para makakaon na merong taud-taud. O para dili maglisod maggunit sa bulasa guys, ang pagbuak sa bulasa ay paslanting lang kay para purang uno dili mapil bitaw. Kanya mas pabor sa paggunit sa bulasa ba ni magbuak kay paslanting lang ang imong pagbuak para dili maapil ang uno dinig kuha sa pikas bitaw nga part sa pagbuak sa bulasa. O may uno guys, lami kay nakaunon guys ang bulasa guys. So karon guys, daghan nga buak na ko nga bulasa kay hinahin mig kapangaon na ni kay gutom na. Guys, nga na mig bulasa. Guys, wala mi kanon guys. Oh, mga ang ninyo guys. Nagbukas man ka mo. May lang pagkano gamay god. Kanang gyapon si Enrique wala nagkuha ng karon ng vida. Agang siguro nagdalagan og dili ka okay na. Ay nagdaka ka pa di pa kanon. Daka ron. No, okay ka dili ka kaon. Import yun. Dew. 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 Paparay ko din. Asa man? Man yang dagom-dagom guys. Maya pala ini. Agak kayo kay gagmay kay dagom-dagom ng kamera pugunod. Timpong giburo ning dagom-dagom bon. Now kini guys ako. Problema vlog. Mo na siyang nagkuha puro bukya. Yang foto sa kalirong bukya. Kay kailangan man taniya wala may suka, wala na may kalimutan ng suka hapit niya. Wala na kadalag suka ba ano ni giluto na lang rin ko ang kaliro ang bukya kay katol biasa ni udi ni cuma ni kaon way suka way sili. So bati dia kudu nga vlogger luto bukya. Amo ni bayon guys. Karon ang luto ng bukya kaon na si pobre nga vlogger guys. Oh, dagan. Kaon na sila sa bukya guys. Kami naman sa ni kaon yang kanong gamay ra kay ba. Kini ring ari sa dagat yung kamera kanong madala. Kulang ra sa bahin-bahin na lang gud. Kami ra kay bukya kuan guys. Kaon nila. Pero wala lang ikon ni apel kun kay kulang ring kanon man. Grabe ni vitamins. Bang. Boleh? Boleh. Sarap.